sa lain na usab nga balita, ani kining Facebook live feed ni Gobernador Gwen Garcia mahitungod sa mga kalambuan taliwa ni ining krisis karon tungod sa COVID-19. Maayong gabi Subo. Maayong gabi sa ako mga pinalanggang Suboanon. Yan na usab kita ni ining ato inadlaw nga taho kaninyo. Ug magsugod ta sa mga test results gikan rani sa Vicente Soto. Wala tay resulta pa gikan sa TBRL o sa ARC. So, sa Vicente Soto nga lab, ang total tested 524. Ang distribution ni ining total tested sa Cebu Province 202, sa Cebu City 185, Lapu-Lapu City 49, ug sa Mandaue City 88. Sa total nga 524, ang negative 434 ug ang positive 90. Ang distribution niini mao kini mosunod. Sa Cebu Province adunay 21 nga positive apan 13 ra ang bag-o. Ang 8 niini pulos na ni repeat. Sa Cebu City adunay bag-o nga 66 cases, sa Lapu-Lapu City 3 ug walay bag-o nga positive sa Mandaue. Ang distribution sa atong positives, ang bag-o na lang akong isulti ha, yun na lang ning repeat. Sa Mindanilla, doon na tayo unom. Sa Talisay, doon ay 5 nga bag-o. Unya, doon ay usa sa Barili, health worker, ug usa sa Konsolasyon. So, with these new positives, mao ni ang atong new totals po. Cebu Province, 186. Cebu City, 2,527. Lapu-Lapu City, 111. Ang Mandaue City, 287. For a total of 3,111. Samtang sa atong mga ospital, ang severe acute respiratory infection nga admitted as of June 2, tulo. Ang sari nato nga admitted sa atong 4 ka provincial hospitals ug 12 ka district hospitals as of June 2, tulo ka buok. Adunay usa ka referral, referred na ni for a total of 4 ka sari. Ang ILI, ang admitted nato sa atong mga ospital na pulo o 15 ang atong gipapauli na for home isolation for a total of 25. Sa atong mga RHUs, ang ILIs doon na tay 52 sa RHUs nato ug 2 ka sari as of June 2, 2020. Now, ako gihapon ni pakita ninyo kay kibaw ko kuman mo makadungog adto nga agoy na napoy positive nang panik na sad mo. Nang dumi ha, pilay atong bag-o 13. Ang kaning Minglanilla wa ni symptoms ha kaning unom. Apil gyapon ni sa compound. Yes, sir. Apil ni sa compound. Positive ni pero all asymptomatic. Sanang asymptomatic kibaw na ta anak tanan. Way hilanat, way uban mga symptoms. Paapan positive? Sa Talisay, tulo, asymptomatic. Sa Talisay nga 5, tulo ang asymptomatic. Ang Barili, itanaw pa ni nato, health worker kaning Barili, o usa ang Konsolasyon. Tingalig mga nagpanik na sa gudiha, ang uban, nangahadlok na pod, hilak na ng uban, hala, nanasad ta. Kami na unsa nato ha? Unsa sad ang report
sa atong mga city and municipal health officers sa tanan nga na-treated atong June 2 kagahapon sa province of Cebu sa 44 ka lungsod o 6 ka component cities. Ang hypertension 197, 197. Ang skin infections 55. Ang nga treated niya, klaro gyud niya dili ni asymptomatic nga skin infection kay klaro man gyud na kay kagid-kagid. Di man na pwede nga wa man tay massive testingan ni nato si Eleanor Ben ba ni asymptomatic ba ni og skin infection, dili ha, i-treated na ni actual cases ni parehas ni hypertension. O abdominal complaints 25. Di ay mga pulmonary tuberculosis. Kay papareha man ni makatakod. Mas grabe pa ning TB kay airborne ni 12 ang treated. Pulmonary tuberculosis 12 treated. Napay uban systemic viral infection napulo sa mani herpes, mumps napulo ang treated. Unya hypersensitivity reaction siyam di ay mga eye and ear infections 23, UTI 19, diabetes 13. Kining tanan apil na ang bronchitis, dengue fever na iduha nga treated. Unya dunay benign prostatic hyperplasia 4, kidney disease 5. Total sa uban nga mga diseases nga gitreat sa atong rural health units June 2 449 pila ganito ang atong bag-o nga positive sa COVID-19 13. Kunya klaro kaayo ang melanilla puros ni asymptomatic. Way symptoms. Pero kaning akong gitaho ninyo nga pulmonary TB, kaning TB, 12 ni kabuok, klaro gyud na symptoms. Kay ikuhaan naman ni sila og sputum. Doon na naman ni phlegm, nag-ubo-ubo na ni, TB na gyud ni. Pero kaning unom nga positive nato sa melanilla, way symptoms. So 449 cases treated sa uban nga mga diseases. Unsa may taho sa ato mga ospital sa outpatient o emergency room 83 ang animal bites nga akane, hypertension 22, DI skin infections 5, viral infection herpes mumps 4, DI mental illnesses 2, dengue 2, UTI 18, unya musculoskeletal pains na 10, diabetes 8, viral infections 5, total nga mga nagkadilain nga mga sakit nga treated sa outpatient nato 220. Pila may na admitted? 34. Sa may mga sakit, hypertension 7, cerebrovascular disease 5, acute gastroenteritis 5, diabetes 4, unya DITB nga na-admitted usa. Mao ni ang sitwasyon sa uban nga mga sakit para lang mahinumdom ta ba nga kining COVID-19 wa ni nag-inusarang sakit sa tibuok probinsya. Dunay ubang sakit nga mas daghan pa man gani ang mga nasakit. Labi na ning TB, 12 ka buok ang treated sa atong RHUs. Unya, sa atong mga ospital na ay 3 nga gitreat sa gawa sa outpatient. 3 ang na-admitted usa. So, kagahapon lang sa 12
nga treated sa RHUs nga TB unya tulo sa OPD nato sa mga ospital plus usa 16 ang tuberculosis cases. Di na lang din ako i-appeal pa ng uban ang hypertension pa, ang skin infections, ang systemic viral infection, naay uban mga sakit. So, atong ikumparar COVID-19 ug unya ang uban nga mga sakit. Kay lisod man ning COVID-19 na lagi atong i-focus. Kung moingon sila, makahadlok kaayo ang COVID-19. Well, angay batang mahadlok kung ato ikumparar nga mao ni kadaghan ang positive ug unya mao sad di kadaghan ang ubang mga sakit. Ikumparar nato ni nga sakita ranged against other diseases. Nya mo tan-aw ta kay 173 cases man ang positive nato. Unsa ba gyud ang estado ni ining positive cases nato nga 173 sa province of Cebu. Pila may na ospital? 19. 11%. Nana? Pilay na ospital? 19. Equivalent to 11%. Ang asymptomatic or home facility quarantine, wa na yung mga symptoms ha? 87. Ang 80 ani naa sa uban nga mga facilities, ang 7 naa sa CPDRC pero way symptoms. Ang recovered, considered recovered, katong na negative na 48 kabuok or 27.8%. 17 gikan sa LGUs, 31 gikan sa CPDRC. Pilay namatay? 19. Gilista under COVID death. Pero sama sa ako nang ipakita ninyo, kaning 19, usara ang klaro gyud nga COVID. Klaro gyud nga sari. Kaya ang uban na sakit, ang namatyan, heart attack, renal disease, or kaning kidney disease, aneurysm, na ay na-aksidente, namatay sa aksidente pero kay gitest positive COVID na. 18 ni ini lain ang cause of death. Ang pagka-positive nila nga COVID is only incidental. Incidental ra sa real cause of death. Dili ito kay COVID-19 death. Usa ra gyud ang klaro. Pero bisan pag atong ang kunon nga ang 19 puro kabuok, puro to COVID. That is equivalent to 11% of the 173 cases. Sa laing bahin, tan-aw nato ang uban nga infectious diseases. Gikan sa March 23 kutob gahapon. Kay mao man ni ang atong pag-ihap kaning 173 positive cases nato sa COVID-19 sugod ni March 23 kutob June 2. Well, karon kanahon sa nato. Pila man ang reported nga pulmonary tuberculosis gikan sa the same period, within the same period, March 23 to June 2. 620 total cases sa pulmonary tuberculosis. Buti pa sabot. Unsa may ratio ni ana, morbidity ratio. Kung atong tan-awon against our population nga 3.2 million. Pila may nasakit og TB sa usa ka milyon per million sa province. Mugawas na og 192 cases of tuberculosis. Klaro na dili na asymptomatic for tuberculosis. Klaro gyud nang ato na i-treat for tuberculosis. Wa lang tay massive testing for tuberculosis. So kani klaro gyud ni. Na gyud ni klaro mga symptoms. 192 to 1 million. Dengue
Nga karon moabot nag 1,493 cases from March 23 to June 2. Apan hangtod karon naghuwat pa ko mag-headline ang mga newspaper nga 1,493 cases ng dengue. Wa man inisnab ang dengue na ngayon. Kani adto naalay upat ka case sa usa ka lungsod. Haskang dakuan as headline. Apan karon niabot nag 1,493 dengue cases. Wa gyud ni gawas taho sa newspaper. Namataan ni, we have all the data to back it up. Mao man ni ang report nato sa atong mga city and municipal health officers as reported by our barangay health workers. So, pila? 1,493. Pila may morbidity ratio sa atong 3.2 million population. Mugawas, kada milyon, 463 ang nasakit og dengue. 463. Ang COVID, within the same period, March 23 to June 2, 173. Pilay morbidity ratio ni ana? Pila man ang atong COVID, presuming ha, COVID din tanan kay ang sama sa akong gipakita ninyo, ang asymptomatic ani 80 ba ya or 50%. Pero sige lang, iparihan ni nato ug kabutang sa katong tibihon nga klaro gyud kay mga tibihon. Iapil na lang nato mga asymptomatic. Kay ni test positive man ka bisan pa og wa gyud kay symptom. Sige na lang ato nang dawaton. Pila man ang morbidity ratio? 54 to 1 million. So, hayman niini ang mas seryoso nga angay nato tagaan og klaro gyud nga atensyon. Kaning 54 to 1 million o dili ba kaha kaning 463 to 1 million. Uyon sa man ang 463 COVID na dili dengue nga kani adto naka-focus na tanan pero karon tungod kay ang tanan resources sa mga kalungsuran, ang atong mga BHW, ang atong mga CH, mga city health, municipal health officers, tanan nakigbisog ni ining COVID, tanan ng hadlok nang gipang kuyawan na tanan. Ni ato tanan nag-focus sa COVID. Nakalimtan ang dengue na 463 to 1 million ang nasakit karon. Sa bisang gani ang TB, napay na nga hadlok nga 192 to 1 million ang mga tibihon ron. Reported cases ni. Nag-contact tracing ba ta sa TB? Wa. Nang kwarantina ba ta sa TB? Naa ba tay PUM, PUI? Wa. Pero 192 to a million ang morbidity ratio. Pila man na? Hapit ma times 4 sa COVID nga 54 to 1 million. Timbang-timbang nga kuno na. Nya mo ingon ra ba? Kani si Neil Enriquez ni comment sa Subo News ba to or diin to? Niingon dayon siya. Kay ato man gikumparar kagahapon o gihapon ni presentar ta. So ni presentar ta nga mao ni ang TB. Ningon ko nga mas kahadlukan ang TB. Kay airborne man na. Niingon dayon ni si Neil Enriquez ang TB o skin disease. Na, gikatawaan pa ko. Neil, Mr. Neil Enriquez, naa na pod ni mas kuyaw pa daw TB o skin diseases. Ha, ha, ha. Amo to si katawanan ani. Ang TB o skin disease, dugay na may tambal. Ang COVID, bisan vaccine, wala. Tubagon ta kanil ha? Nya, ang TB o skin disease na itambal. May man nagtambal kay makaayo man na, di ba? Maayo ka. Unya ang COVID, mo yung kagwala. O di mas maayo yung COVID, kay daghan man lagi ni recover bisag way tambal. So pila may recovery na to? Sa 173, naanay 48 ni recover nya way tambal. Di mas kahadlukan? Hay man atong mas kahadlukan ron.
Ang sakit nga dunay tambal. Unya, nagsige ako kadaghan, mas daghan pa ang mga nangasakit. Nya nanay tambal ha, nanay baksin. Kaysa COVID, yes, way tambal. Yes, wa may baksin. Apan nga nung malagi nang recovered malagi. Pilay may na-recover sa atong 173. 27.8% tungod kay gitesting pa. Pero kung magsugod na ta sa time-based discharge, mas musaka pa ni. Yun saka ni nila kaayo, no? Yun saka. Wa may tambal. So, hay may atong kadlukan. Ang TB nga naay tambal, naay vaccine, apan 192 sa 1 ka milyon ang nasakit, Neil. Timbang-timbangan ni Neil. Or ang COVID, nga way tambal, way vaccine, apan nga ayo lagi. Unya ang nasakit, 54 sa 1 ka milyon. Hay may atong kadlukan. Kumutarong ka diha, huna-huna. Kung di lang ka magdiretso dayo, ha. Huna-huna ako no, kung kaya pag-process sa imong utok, kung wa pa na'y kurikong imong utok, i-process ko no na. Kay pagka-unique aning COVID, way tambal, pero naay nga ayo. Daghan ang nga-recovered. Nagaliuban, way tambal, wag yung symptoms. Positive, way symptoms. Maabta na lang, 21 dias, wag yapon. Positive lang. Ha. Ang bagsakan sa Kapitolyo, bagsakan center nato, mo report na punta. Sa June 2, atong gahapon, napunan tong atong initial report, total na delivered sa atong bagsakan, 37 truckloads or 128,000 kilograms. Again, ang Sibunga nag-deliver butong, banana, assorted vegetables, ugunya, ang Dalaget, no, gining vegetable capital, no, of the province. Assorted vegetables, ang Dalaget, ang San Remigio, fish. May ni ato ni encourage ni pagtanom. May ni kay kanang utan baya makapanindot na sa imong kutis, makapahimsog o makapaayo po nas kurikong sa utok. Padad ilaw na Neil Enriquez palihog ha. Pangitaara na siya, ha, Neil. Padad anta ka, usa ka bakat, utan nun, kaon, para maarang-arang imong paminsan. Naatay subbusog participants. Nahuman na atong first round. First round was June 1. Friday. So, gikan June 1, Lunes ngadto sa Biyernes, nagsige na ron og tuyo. Lokal na kada lungsod. Ang apil diha sa mga evaluators mao ang municipal agriculturist, ang chairman sa Committee on Agriculture nga konsehal, unya dunay apil ang SK Federation, unya Sa NGO na into agri-fishery. unya NGO, ang ABC apil pod. Oo. ABC. So, nagtuyok na ni sila. Doon na natin report. Gikan sa Municipality of Santander, ang evaluation team niadto ngadto sa Barangay Kabutungan, Santander. Kanindo tan-aw. Yun ay tree house oh. Ay, muadto na ko dito eh. Mugawas na ko ngadto sa mga lungsod. Kay gimingaw na ko suroy. Muadto ko sa Malapascua karong Biyernes. Kinsay manguyog nako? Ha? Adto ta. Atong tan-awon ditong manindot kaayo nga isla sa Malapascua. So, tanawa kanindot sa picture nila oh. Ang participant si Miss Gladys Bigno, taga Barangay Kabutungan. Containerized ni iya no? Sama ni backyard niya containerized. Containerized ito. Oh. Ang iyang kategory nga giintrahan containerized isod og mga daan nga ligid. Unya na ay mga plastic ba ni? Unya nagsugod na og tubo. Kana harvestable. Na ay okra unya kani makasugod na sila og harvest sa kangkong. Pwede na. Daras kawayan. Uta na gisalon ng kangkong kasuway nagagisa ni ginisal nga kangkong. Ha? Lami kay na. Di ba? Paula? No. Kami nas kusina. Gamit na ni. Muingon na nga, uy, pagkutlo ra ko dito, ukuan dito sa kangkong, diretso na. Presko pa kaayo. Di ba?
Nya di ay upo. Namuwak man ako. Namuwak ng upo. Kanino sa iyang container, no? Mga plastic nga giputol. Ketchup. Sa ketchup. Ha? Ketchup ni? Kadagko, no? Para na Para sa refill. pang-refill. Nanang upo, namuwak na, naibuwak kung makita. Unya, ang badyan, ilang report. Ang Municipal Evaluation Team ni adto dito sa Barangay Taytay, Badyan. Ani, backyard. Backyard ni? Backyard ko. Ang participant si Mr. Francisco Elardo. So, naana ang iyang mga tanom. Nay batong sikwa. Daghana na sa iyang nan. Nindot na kay tanaw, no? Nga tubo. Ihagdan niya ko. Pwede na yun siya mag-iping iyang sibuyas darunan. Kaning sibuyas dahunan, pwede na nini mo makutlo. Pero, di na ma-photogenic tanaw ay sa ilabdi. Nindot ang picture. Dilista. Talong ko. Nindot na kayo, nanubo na, oh. Yan yung ikan ko. Sibuyas darunan, talong, yan string beans. Hindi ba ba na nitralis? Na string beans, palya, kangkong, upo. Ana po siya herbs. Iyan na ni initiative kaning mga herbs. Okra. So nindot kaayo gyud tan-awon, makalipay kaayo nga at least gikan atong pagsugod nato pag-launch sa Sugbusog. Atong panahon na baya kulba-kulba pa ta pero nangita lang kita paagi nga kay nakakuratina mo at least doon na mo'y mabuhat something useful, something productive, samtang na mo sa inyong mga balay. O karon tanawa, naanay nakita sa inyong kahago. Dito sa Taytay Badyan pod, ang participant si Mr. Clement Araful. Ito ang atong mga municipal evaluators. O kaning iya butangan gyud niya welcome visitors. Additional puntos na to kay welcome. Welcome evaluators, ito mo gibutang. Okay, sa Municipality of Alcoy, ang participants name is Crispin Licanda Urak sa Pugalo, Alcoy. Kaabot man ko aning Pugalo. Katong pangampanya. Ito ko, Pugalo, kaabot na kaana wa pa. Lapas pa. Unsa backyard sa ding? Backyard ko. Backyard. Nasa pichay, sa likod pichay niya, gatubang nila po anik na Palya. Pichay o Palya. Ang na sa gilid. Ang Municipal Agriculturist si Miss Gracie Marie Villaruel. Dito sa Giwang, Alcoy, unya ang participant si John Marian Amaba. Indot ka sa backyard. Mas smiling gid lagi basta. Namo na inyong nahimo. Diba? The sense of fulfillment ba? Kana bitang paminaw nato nga datay nahimo doon na tayo na himo nga useful bitaw. Nya tungod na sa atong kugi. Indot gyud kaayo. Nag-appeal siya sweet potato. Tanom siya sweet potato. Unya mo ni iyang compost pit. Let's go. Kanang picture? Na si compost pit, mauna to ang mo fertilize. Unsa man ni kaning? Unsa man ni? Agbati nito. Agbati? Agbati. Chinese spinach. Chinese spinach? O din na. Oh. Pero nindota ani oy, makalipay gid maayo ta. Wow, napay mga quotations. Yan ang patience ko. Butangan niya. Ang kaning farm ni JB Braille Camilo sa Pugalo, Alcoy, naigisuwat the farmer is the only man in our economy who buys everything at retail, sells everything at wholesale, and pays the freight both ways. Sabot mo ito? Vakansi sila. Luoy day kayong farmer. Kaluoy kay retail ang presyo. Pero pagbaligya, wholesale. Siya pag mo bayad sa transpo. Uy, according to John F. Kennedy, mo din initabo nila sa Amerika. Dili na natutugtan. Mo na mga farmers, ana tay plano. Unya na ko istorya pero bahin na sa atong
direction nga agricultural production. Kamo gyud tabangan. Di na pwede you buy retail, nya sell wholesale, amo pag-bayad sa freight or transpo, dili na. Di na. Tabangan ka na mo. Those too lazy to plow in the right season will have no food at the harvest. Oh, inumdumi na. Ha? Kadtong tapulan nga mudaro walay pagkaon sa panahon sa pag-ani. Kamong mga huwan tamad, hinumdumi na. Kay kung magtinapulan mo, mahulgan di mo sa dakong lubi, pigsat na inyong naong. Kung tuara mo dito maghinigda, be proud you are a farmer. Food production depends on you. Correct. Correct. And that's our direction. Food production. Wow, kanindot. Paliya na ko. Nanubo namunga na gyud ang paliya. Iya laging gi puston day na. Gusto nyo kay para di naspahan. Okay. Para dili ko to ng wood. Aron dili makupkop. Nya nasa siya sa yote. See? Kanindot. Ang Alcantara. Barangay Mangga. Ano nakatugod kaniha. Oh. Kasi para Ang municipal, ang evaluation team, ang MAU, si Niesa Dacumo, starring mo ron. Mayor's Office Representative Ray Canoy, SB on Agriculture, Konsehal Julio Bayato, Agritech, Patricio Hernandez, o focal person from PAG, Joseph de la Serna. So, ano nakatugod. Alcantara, ang Mayor Fritz, si Felisa Magallanes, ila maninako, Barangay Mangga, Alcantara. Nindot kayo, String beans. backyard ni. String beans. O nya nasa chekuan, kaning asangan ana, kanang sibuyas, dahunan. Oh. Nya string beans, so maning naas likod. Nga baga kayo. Mais niya. Mais. Yellow corn. Nya kaning sunod. Daghan lagi ni kayo. Sa man ni? Kalbasa. Kalbasa. Wow, kadaghan na oh. Apil na sa seeds atong gihatag no? Kuan? Daghan na kaayo oh. Kaning nag-red o ano si Kunsingan. Kaning siya nag-red. Hi, Hindi mo kaning? representative sa mayor kaning. Konsehal, okay. So, ato taguluon. Ang farm owner si Mr. Ronald Nacario Villanueva sa Granada, Bulhoon. Okay. Na ay akong makita nga mga plots. Ang evaluation team was headed by Municipal Agriculturist Dr. Eugene Matildo. So, mao ni ang iyang gipananom. Sa'yo gitanong? Bumbil? Bumbil man ako nakita. Sa may gitanong ani? Sa man? Bumbil or lubi? Dakoy lubi oh. Apil ni sa sumbusor ang lubi? Oh. Dera dia oregano. Herbal, mga kuan herbs. Napay daghan nga kuano katamnan. Oh, okay. Nindot kayong picture na ay bumbil, na ay lubi. Oh, day kamunggay. Si John Michael Senyor, Poblasyon Pulbuon. Backyard gardening sa Tiniya. Una na nang nanubo na nanay mga green. Unya sa sunod nanubo ng bato, daghang kay bato. Bato bitaw tanawa oh. Haman ang tanom. Ha? Wa ni kuan pa ni kanang itago pa ni kay Shay ang tanom. So daghang bato. Sa man ang gabitay. Sa maning nagbitay. Di ba kamunggay man na. Kuan yang nagbitay alagbati ni agbati ni siya. Kuan niya. Okay. Si Bunga, Municipal Evaluation Team, ang atong SB Chairman sa Committee on Agriculture, si Honorable Tammy Codilla, akong amigo, ang konsehal, si Bunga. Municipal Agriculturist, Ms. Lourdes Pagar.
O ang participant, si Miss Ruth Tebalos. Magkagong, Sibunga, Cebu. So, di ana, containerized ni ang iyang, containerized, no? Containerized. Oo. Na siya'y mint, garlic, coriander, ano man yung mga kuan? Mga herbs. Herbs. Yes. Yan, lettuce niya. Yan, na po siya'y lettuce, lettuce. Ani, Si Cecilia Labrador, o Barangay Tubod, Sibunga, na siya'y video clip. So, pato karon kasi Consel Tami niya kung nasa naa si Consel Tami. Okay, atong tanawon ang video clip ni Cecilia Labrador. Hindi kayo madungog, layo rin ni kaayo. Di, na naman diri ko. No, I was listening pa to gahapon. Layo. Ha? Ano, si pala ko choice to niya si Ma'am Okay. Cecilia. So, mauto ang sa Sibunga. Ang sa Alegria, Meeting sila. nag-meeting pa. Nag-meeting pa nga nagsugod ng evaluation of June 1. Mo niya ila evaluators group niya. Ugma sila. So, dili ni ang mga utanon niya, ang evaluators ni. Ang LGU Alegria headed by Vice Mayor Dr. Gilberto Magalion nag-meeting with the Subbusog Evaluation Team for municipal level Ugma sila masugod. evaluation. So, ugma magsugod June 4th o 5th. Sa Alegria, tuad ito'y daghan kay turmeric. To asay kanang saingan ana kanang kamunggay. To ang ato mapalit nimo ang turmeric powder. Nga gamit kaayo. Karon mo to atong gipainom dito sa atong mga CPDRC inmates nga nangaayo. Yung inom turmeric. Organic pa yun na ang sa Alegria. LGU produce na, no? Yes, good. Ang LGU anak mo ay nagkuang yun. Pasiugda. Ang tindahan sa Kapitolyo, ipinaigot ba ani oy paparimoro wa man ni mausab ni ilang payment kano sa man mo mayad oy danan ninyo ang Bourbon Tabuelan o Santander may fully paid. Alegria to 98%, Ronda 95, Tabugo 94, Bulhoon 88. So on and so forth. Ang naka-replenish na ta sa Bourbon. Unya replenish na pud ta kaduhas Tabuelan nga fully paid na pud. Ang pinaka-top notcher ang oy Mayor Noel Lupigan kas Tabuelan, Mayor Raul. Kaysa kaduha na nga batches 100% fully paid na ang Tabuelan. Although na nag-remit sa ang Bourbon. Unya, di pa yun, ang Tabuelan, naka third round na. Grabe ha, uy. Naka third round ng Tabuelan. Mayor Raul, abtik ka is Mayor Raul Rona. Unya, 62% na ang nabayad na sad. Okay. Sa Santander na ay 43%, ang Argao, ano sa man ang sa tindahan niya o sa karne? Sa kuha na, bigahan. Ano ka na? Okay. Tindahan sa Kapitolyo, batch 2. Ang sa dry goods, Asturias, 37%. Sunod Katmon, sunod Barili. Ang uban, wa pa kaayo makabayad. So, total sales na to, gamay pa lang. Ang sa meat na to, na-replenish na ni, di ba? The start and deliver sa second round. First batch. Yeah, ang second batch. So, padayon, ang tindahan sa Kapitolyo, Kutob, Hunyo 30, Hunyo 30. Ha? June 30. Walay 31. Na ba? 30 days sa September, April, June, and November. So, Senior Terrence. doon na tayo special video clip
gikan gyud sa mayor kung diin ang humba lami kaayo gikan sa lungsod sa Ronda. Paminawon nato si Mayor Terence Blanco. Go! Lagi ko kadungog, di mo maka. Di mada. Nakakuan siya, nakakuan mo rin. Unsa ni? Ay, ila po gibrigya. O kanang hindi mo nila sila mga Ano gimo na sila? Oh, ang ronda? as pipila lang pa nag-start sila. Okay na? Sigurado ka, Mayor Terence, ha? Ronda, supportar na ako. Sunod eleksyon hapon, itong akong labaw dito, ha? Kaya gamay kaya akong labaw diha. Bitaw, salamat ha, Mayor Terence. Karon tanaw na to. Ang mga pictures, gipada sa Alcoy. O, diyan na. Padayon, ang palitay sa Alcoy. Aw, padayon ang baligya, pero wa ko'y nakita ang namalit. Usara ka buok. Sa hinatilan. Okay? Poro. Oy, poro. Ika'y kinamubok pag narimit. 30% pa lang. May rama. O, poro. Ronda. Kining ronda, daghan po may kaigbaligya, oh. Yun na pag-ibuwad. Anak, buwad, eh. Kani nga klase nga buwad, mo ni lami, ang lami ani isugba. Ini isugba na bihan ra bagyong humuta. Na makasimhot gali ka. Ingon ani ha, kamo ba? Magsugba galing silingan og buwad. Nya humot kayo. Siguro agyud nga mo ingon gid mo, pura pungag. Ngano? Kumuyo mo, hay kahumot, anak nya di mo maingon, pura pungag. Papungag gid mo maanda na sinunti. Papungag makapungag gud no. No. Muna. Unsa Rosalie. Unsa isulti? Basta makasimhot kag humot ka isa nga tanan kay nagsugba og buwad ang silingan, unsa lagi isulti? Uy, hinumdumi gid na. Kuyaw kay na mapungag mo eh. Kiba mo sa na mapungag? Ang emosyon ng anak nang gusto kay makapungag sige na pera pungag. Shy man. Dumigid na. Uy, naa sila ko ano, Medix Turmeric 8-in-1 healthy drink. Ang hinimo na ni Ronda. Kaya na grupo nila dito to. Uy, kanindot ani naghimo sa Ronda oh. Ang ingredients dulaw. Kung sa South Manggod, ang duwaw mahimong dulaw. Kay kibaw mo punan mo gina nila L para sa nang bas mahimong balas. Diba? Ang kanang katkat mahimong kalatkat. Kanang bongbong mahimong balonbong. Mo nang kumuingon kay kag ang kayo ni katkats bongbong ngadto sa South ang kalayo ni kalatkats bolongbong. Mo nang ang duwaw na dulaw. Lemongrass, malunggay. Unsa pa ni usa? Di man mabasa. Lagundi, ginger, kamote tops. Tagana ani oy nya kon kaayo kanang nutritious kaayo ba? Banaba, guyabano. Kani tanan? Nakatilaw na ka ani? Tanaw ni nato be. Kay kung maayo ang production ani basig ato ning ipuno sa atong ihatag sa mga lolo ug lola. Kana og barato ha, pagaay may presyo. Dilawi sa ni og maka maayo ba ni? Oh. Sige, magpalit mig sampol. Magpalit mig sampol. Tagai mi. Dili ayo wa mi nangayo. Mo palit mi kay among tilawan. San Francisco. Kaniyo daghan na malit San Francisco. Mingaw na ko sa Camotes da, pinangga ra bag ay ko diha sa Camotes. Gilang mo bisita na pupubalik ninyo diha kay
Pinangga tasad mo kaayo. Balik niya ko diha sa kamotes. Daghan kay na malit o kani ba na picture gyud o na malit. Siksiha oy puro naka shorts. No, siksi kay taga kamotes o shorts. Init man gud. Di ba? Dapat was dapat. Nga daplins dagat. Mingaw na ko sa kamotes. Sa Konsolasyon, okay, apod Konsolasyon ha, doon na ba yung dagkong tindahan, nabi dagkong supermarket diha sa Konsolasyon. Pero si Mayor Joy Joy ni apil yun. Para ginitabang niya sa iyang mga constituents, kaya aron makapalit og barato. Nya na yun naglinya ang mga pumapalit sa Konsolasyon. Mao ni ang atong tindahan sa Kapitolyo magpaalkansi tungod kay pinangga kamo ang tindahan sa Kapitolyo. Doon na bayay nagtanom, wa ni siya ka-apil sa subusog. Pero na-encourage siya kay magtan-aw man niining atong probinsyana nakaanikat kani iya lang gipakita ang iyang pictures ang Kaluha Twin Taxi no? Kaluha Twin Taxi. Yeah. O, na-appeal ba yan? Na-issue ni nato og TNVS? Kay, para sa mga ruta pa doon sa south o sa north? North. Nananom yun sad sila. So, mao ni ang, nanay daghan niya nga, nitubo na ay kamote, unya na ay kapayas diri sa likod. Ano naman to si Roldan kay mas nakailang, na ay mangga pa yun. Mangga na no, sa likod. Unya, kani, na ay nitubo nga wa ko kailan. Unsa man ni? Pagbati? Mao na ni ang nakanindot nila kay nagsugod na rapa sila og pupo. Nakapupo na sila og unsa ni siya? Cucumber? Cucumber ni? Singan ani? Cucumber na no? Sikwa. Oh, sikwa. Yes. Pupo na sila sikwa. Naana yung picture nimo? Gourd family ka po siya. Ha? Gourd family. Gourd. Oo. O tanaw ilang sikwa. Baligya ni ninyo or panghatag. Pag namin na malit. Nay na malit. Tanawa o kanindot oy. Agbati na Oh, siya. Agbati na. kani agbati. Ala kanindot aring usa o. Mo ni ang singan ani? Miracle fruit. Unsaon regalit ni siya? Juice. Himong juice no? Unya, iniinom ni mo milagruhan ka. Unsa man? Para sa antioxidants. Katilaw na kag miracle fruit. Awa oh. Mura og kuan dili. Mura og Buongon. at first pagtanaw na ko ba, hala kalingin sa buongon oh. Perfect shape. Mo ni miracle fruit. Nindot kayo, namupo na sila. Di ba gahi ni kayo? Kaya kayo na siya o gabuan. Panit niya. So, saan man mo na pag-apply? Upa na nagong ilang gabson. Gabson, it's that hard. You see? Pwede kag limonsito or pwede sa kag lemonade. Mo na lemonade. Kanang lemonade, dili na limonsito. Di ba? Lemon gud na. Unya, dali, kaya ni mo tubo na to. Na ako'y grafted nga lemon, nga naa dito akong natanong sa pinamungahan. Ang nagsigira yung pamunga niya, anak ra kataas, kinana nagutukuran kay bugat man kayo, naana sa kuan, naana sa yuta. Ang kaning iyang bunga. So, dali ra gyud no, magtanom lang ka ba, magkugi, nindot kaayo. Kung ipon na siya kung daghan ba dito siya. Kung iprun, ipon siya ba? Yung sige ra balag pamuwak. Oo, sige pamuwak. sige ra punuwak. Kani siya, tanawa, iyang ipakita, nga gikuha niya ang juice, unya, ang mga liso, iyang giluyong. So karon, nanasad siya yung mga, kuan, seedlings, nga pwede na ni siya. Mahal na ba kayo ng Later on, mag-grafted. O, Okay. by piece na, oy, nga to sa kuan, grocery, by piece ang palit, 30, 35. Oh, di ba? Pero makatanong, dili ra ba lisod di ay? Di ba pareha og lisod kag tanong apple, apple. Kani lemon. Bunga gyapon. Si tawag nimo lemon. Kibaw ka ng kanta ana. Kibaw ka.
Wa kakibaw? Lemon tree is very pretty and the lemon flower is sweet. But the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Ang kauno na nimong aslo man na, imo nang i-juice. Inundo mo atong mga saba, singgit-singgit o kuan, OFW in town nga nauli, aw diri na noon nangay pasaylo, ato nangay pasaylo na may na lang para leksyon bitaw na tanan. Sama sa giingon nako, wa na tay border ha. Kanang OFW nga nahauli diri, gikan na in town ng quarantine nagdugay kay dito sa Manila. Unya usa na ipasakay, i-test na PCR test, negative na. Muna, inig-abot diri, ato pag i-prepare, pasultian pa natong mayor. Muna ka mo mga barangay, dawatan na ninyo ha, di na mo kayo mag-este-este pa mo. Moingon-ingon pa mo, tigay inyo makatakod, hadlok na inya, kamo na-tested mo. Namoy inyong negative certificate, nga negative mo. Mas may pa na, kay klaro negative, o takibaw, mga positive, di mo diha, nagtakod-takuray. Pero mo lagi, kahadlukan ba kung COVID? Ha? Ikaw, Neil Enriquez, ha. Moingon ra ba ka nga naitambal ang TB? Inya na i-vaccine, inya ang COVID wa. O di tanawa. Inya nga naman lagi, puting daghan na ang TB ho na to, na makitambal. May pada yung COVID nga way tambal, kay mas jutay ra. Way tambal, yan na yung mga nangaayo. Yun sa na ron. Go figure. Okay. As a reaction, ni Adto, pwede na akong sukuan. Na bad trip ko gahapon. Bad trip. Wa ko mag-smile, no? Sorry. Bad trip ko. Yung blago ko nang lain magpa haud-haud. Lagot kayo niya. Helpless gud kay ring usa gikan pas way kaila way ma'am o pag-abot gimingaw pag mais pamilya yung noon pag na bad trip ko. Okay na ko karon. Okay na ko. Pero ni-react yun in town ning usa. Pagkadungog niya, ay sige katawa diha le. Iya na ka makatawa, ug maing okay. May kay wa ka nagkaon, ang kauban ron nagkaon ay mo katawa ha. Kuan. Dunay usa ka OFW sad ni-react human atong akong gisulti kagabi. Ingon siya si Glads Villarin ni sa Bulacau, Talisay. Nagsuwat siya an open letter to Governor Gwen Garcia. Dear Madam Governor Gwen Garcia, good day to you, ma'am, and to the rest of your staff. You are indeed a leader of strong will and beauty. As well as the best mother Cebu has ever known. And I would like to take this opportunity, ma'am, to say thank you so much for everything. Nya, ingon siya. You may wonder why I utter these words to you. But the reason was, I am so grateful for the love that you have bestowed, especially to the Cebuano OFWs. I am one of the people who were stranded for a month and 2 weeks, usa ka buwan ug 2 ka semana in Manila. And that was the worst feeling I've ever encountered. We, my Cebuano colleagues, longed to be back home. Every day was a struggle and agony, and all we could do was pray, hope, wait, and hope. And yes, the time has come that we are back here in Cebu. Although we are being put on hold for days, we do understand that you are just thinking for the greater good of everyone else. And I am so mesmerized by the organized flow that I experienced upon our arrival in Mactan International Airport. We cannot stop ourselves from comparing the flow that we had previously in the stranded place, and it's just way beyond expectation. Although we can feel the corporal implementation of the protocols, but we felt blessed and safe and loved. And we can say, each of our hearts, I am proud to be a Cebuano. Taon sa no? Muning, tinuray yun mo nilang ipang-agian. Ako ning gibasa sa putong taas-taas. Nga bisan pag ang uban ninyo, medyo pulan ani, pero gusto lang nako i-emphasize, unsay giagian aning atong mga OFWs. Kani siya, si Glads Villarin, usa ka buwan ug 2 ka semana, usa ka buwan tunga. Nawa sila makaibaw, makauli sila di. Nya sa diyan nakauli ni sila pwerte nilang ipaya.
Kay organized kaayo atong paagi diri nga naman. Kay set up na lagi nato ang protocol sa ana. Huna na nato maayo. Mao na. Not just the organized flow, we truly appreciated, but the Cebu accommodation as well. We are in awe of it. Everything was way too much from what we expected. With the help of OWA, kaya nisugot ang OWA. May nag-abot, isud sa hotel, accommodated na sa hotel. Maghuwat og 5 ka adlaw aron maandam ang lungsod. Aron maandam ang barangay pasabton. Dili ingon nga magdawat ba mog dili ingon nga mananghid pa ninyo. Kay kini sila papaulion na ang presidente na mismo ang nagmando. Na-express sila sa ilang appreciation. Ha, isa pa. Pa? You know, kana bang I know I'm not a significant individual. Taon, you are all significant to me ha. Kani inyo ning kalauman. Walay angay daug-daugon nga OFW. You are all significant. Ulaban ko ninyo. Ug masama ra sa isang kinsa nga subuanon nga hasi-hasian, sa kinsa nga subuanon nga mabiktima sa pangabusar, you are significant to me. Ulaban ko ninyo. Mark my words. Okay. Isa pa. Mga kuan man ni siya mga na ako'y announce, I think mo ni pinaka dako nga news ganina nagmeeting ta sa LTO, LTFRB unya kuyog sab ang unom ka mayor sa component cities nato o to represent our 44 towns ang president sa LMP, si Mayor Cristina, kay atong gidiscuss ang kabahin una sa tanan sa nasayod ko mauna gyud ni ang yango-ngo sa kadaghanan nga tugutan og backride. Tugutan og pasahero ang motor. Dili ni bahin pa sa tricycle ha, bahin pa ni sa motorsiklo. Tugutan ang backride. O, mo-announce ko ninyo nga itun-an ni natong maayo. Gitun-an natong balaod, Republic Act 4136, kabahin sa mga motorsiklo. Gitun-an nato ang pinakabag-o nga Supreme Court decision, kabahin sa backriding policy. O sigon sa balaod, nakita nato nga wala gidili ang backride. Busa, ubos diining Executive Order number 19. Tugutan nato usara o backride. Usara. Pinasubay sad sa balaod mag-helmet. Pinasubay sa balaod ug sigon sa desisyon sa Korte Suprema na pinakabag-o, dili mo charge. Alang kini sa mga pamilya ug mga nagkinahanglan nga musakay og motor padung dito sa trabaho kauban sa inyong kauban ba sa opisina. So tugta na nato usa ka backride mag-helmet. Dili pwede mo charge. Og ang atong mga mayor mo ay atong sangunan nga maimplementar ang pag-regulate nato ani. Kining maong executive order nga akong pirmahan karon, mahimo kining effective once mo pasar ang provincial ordinance adopting this executive order. Unsay buti pasabot ni ini? Inig pasar sa provincial ordinance that will have the force of law in the province of Cebu. Usbon ko kining atong desisyon to take this position to allow one backrider sa motor ato kining naabot human sa maputi nga pagtuon sa balaod ug
pinasubay sa pagpaminaw sa inyong mga yangungo. Pagpangita o paagi nga kaning inyong sitwasyon karon katagaan natong alibyo. Busa mao ni ang atong executive order number 19 regulating the use of motorcycles within the province of Cebu during the period of community quarantine by permitting private motorcycle owners to transport a passenger or backrider. Now, nakasulat dinhi nga backriding to at tanan mga whereases, pwede natin yung mabasa ug ang tanan justification nganong naabot na nato nga posisyon apan mao gid ni ang atong i-implementar. Section 1, in addition to the restrictions of Republic Act number 4136 and such other applicable laws regulating the use of motorcycles, owners of private motorcycles operating within the province of Cebu during the community quarantine period may transport passengers or backriders provided one passenger is allowed per trip. No fee is charged. Both driver and passenger must wear DTI approved helmets under Republic Act 10054. Both driver and passenger must wear closed shoes. Applicable mandatory health standards shall also be observed by driver and passenger. Now, pirmahanin ako apan ang effectivity ni ini in accordance with section 4 mo kini. This executive order shall take effect immediately upon the enactment and effectivity of an ordinance passed by the Sangguniang Panlalawigan adopting the provisions of this order. I have called for a special session. Special session karong Friday. O adunay pagahimuon nga special session ang atong provincial board. Akong i-certify urgent ang maong ordinansa. Unsay buti pasabot ni ana nga ang first, second, and third reading buhaton sa usa ka sesyon aron maaprubahan ang maong ordinansa. Busa karong Biyernes it is expected nga ipasar kini sa atong provincial board, and once ako nang mapirmahan pag-uwat usa mo ha, dili mo man diretso bakride, tingaling mang diretso na murog panakay takpunon mo, aminaw mo ha, tingay mangutana na sad mo, pwede na ka bakride, bantay mo diha ron, bantay ang mga pangutana diha, paminaw lagi, mura bitaw na og class. Get 1/4 sheet of paper. 1/4, ma'am. Tay mo ha. Dili pa pwede mo backride. Okay? Unsa man, naghimo ko executive order. Kining executive order, kinahanglan pa ni i-adopt usa sa provincial board by way of provincial ordinance. Ordinansa ang ipasar sa atong Junta Provincial. Karong Biyernes, mag-special session ang Junta Provincial. Only one item in the agenda, kinirang atong executive order. Akong gi-certify urgent nga himuag ordinansa. Kining maong executive order i-adopt by ordinance. The moment aprubahan, i-print, pirmahan ako, ma-effective na ang maong ordinansa, pwede na. So paghulat mo, kuwat mo ha,
Buhat mo. Buhat lagi mo. Buhat sa ha? Kay doon na patay sundon nga mga procedures. Okay? But at least, pagkakaroon, kanang daghan kay ninyong mga pangutana, text, by PM, messenger, pangutana din ha, mga ipang post ninyo sa samtang nagtanaw mo sa atong live feed, pangutana sa Subo News, kanusa pwede ang backride, kanusa pwede ng backride. At least, doon na tayo direksyon, bahin ana. Ayaw lang mo pagdali-dali, huwatan ninyo. Nga, mapahimutang o mapahiluna nato ang tanan. Sabot mo? Okay? Salamat. Magpasalamat sagda sa atong mga donors ang Steel Asia Cebu. Nagpuno na sad. O donate og 200 sacks, 25 kilograms rice. Salamat kaayo, especially ang tag-iya sa Steel Asia, si Mr. Ben Yao. Salamat kaayo. We have distributed kani nga mga donation sa atong frontliners. Kani man gud sama sa giingon ko kaning atong na pondo nga mga bugas, canned goods ato nang gipang distribute. Karon giuna nato tong dunay mga positive unya dunay gipang quarantine aron makatabang ta sa mga lungsod pagpakaon ating mga under quarantine. So, we turned over to Pinamungahan 256 bags, 5 kilograms rice, 512 pieces noodles, 256 cans starch corned beef, o 256 cans holiday corned beef, o maugyapon kadaghan ng cans of sardines. We turn over sa Carmen, 10 bags, 5 kilograms, 20 pieces noodles, 10 cans star corned beef, holiday corned beef, o sardines. And to Tabuelan, 20 bags, 5 kilogram rice, 40 pieces noodles, ug tag 20 cans each of corned beef, star, holiday, o sardines. Let me end this with a story. Mga bata, pamina mo apil. Kina ako'y sugilanon, alang kaninyo. Alam na mo. Kining maong sugilanon. Gitawag kini o ang bag-ong sapot sa hari. Ang bag-ong sapot sa hari. Sa usa ka gingharian didto sa halayong dapit adunay usa ka hari. Gamhanan siya. Apan wala siya makasiguro kung ang iyang mga ginsakupan tinuod bagayon nga loyal niya. Ug mautong ningon siya. Kinahanglan akong sutaon ang pagkaloyal sa akong mga ginsakupan. Unsaon ko kini? Nakadungog ang duha ka mga swindler. Niadto dito sa hari ug miingon, "Oh, mahal nga hari, do na may paagi. Unsaon man? Himuan kanamo sinina sapot nga kung imo tong isulob, ang kadturang matinud-ano nimo mo'y makakita sa maong sapot." Busa ningon siya, "Hala, himua. Himua dayon. Pilay kinahanglan ninyo nga akong ibayan. Sa tanan bulawan akong ihatag. Ang tanan nga mga diamante basta lang mahimo ang maong sapot." Gibutang sila usa ka lawak ug nagsugod dayon ang duha. Naniid ang mga ministro. Lakip na ang hari. Ug nakit-an ang duha nga nagsigi og trabaho. Mulihok naman diri, mulihok naman dito. Magtahi. Apan wala sila'y makita nga gitahi. Iirog naman kari diri ngadto, iirog naman kana dito spikas. Tanan nga mga aksyon daw busy kaayo.
ug bisag unsaon nila tan-aw wa gyoy nakit-an nga giguptan. Aksyon lang puros apan walay nakit-an nga tila. Walay nakit-an kung unsay gigunting. Apan gunting, tahi. Mismo ang hari naglibog. Wa lagi ko'y nakit-an. Apan lagi sa dihang iyang gipangutana, matud pa sa duha ka mangingilan. Uy, mahal nga hari, kadturang matinud-ano nimo ug loyal nimo ang makakita sa among gihimo nga bulawanong sapot nga imong isulod. Naabtan ang 3 ka bulan. Nagsugod Pebrero, Marso, Abril, naabot pag 4 ka bulan. Pag hinimuay sa maong sapot. Nga lagi, labing gamhanan sa tanan nga sapot nga sinina. Hangtod na human sa ika-4 nga bulan. Nipresentar na sila dito sa mahal nga hari, dinha ang tanan ministro nga nanakit ang mata ug siga kay nangita kung hain ang sapot. Apan lagi walay makaako pag-ingon wa ko'y nakit-an kay tingali unyag ignon. Dili di ay ka matinud-anon nako. Dili di ay ka loyal nako. Muna ang tanan sa dihang misulod na dito sa grand ballroom sa hari, dito ang hari sa iyang trono, tanan mga ministro, ug ang tanan nga mga duke, ubang pang mga kontesa, ang tanan sa kaharian, pagsulod sa duha, nga nagdala sa sapot. Mao ni tsura ha, nag-ana eh. Pinaubanan pag music, ta-da-da-dan, tararadan tan tan. Unya ang tanan nga dito sulod sa ballroom nagsiga og mata, nagsigi pikat-pikat. Hain man ana ang sapot. Hain man ana apan wa gyoy nakadare og ingon. Wa ko kita. Ayo ka, umayon ka wa ka kita, di ka loyal sari. Oh. Muna, wagali na ka, ako, hong-hong, nakikitan. Oy, isumbong pa lang. Muna, ang tanan, ingon, hoy, pagkanindot sa sapot, ninduta ka ayo, oy, bilipa, yun mo, bulawanon nga sinina. Kakita, gabi, gilak, kita mi, nagilak, sa kanindot. Ang tanan na puno sa pagdahig, sa gihimo atong duha. Ugo niya, moto. Niingon rin sila, mahal nga hari, isulog ni. Kaya ang katawhan sa imong gingharian, atua sa gawas. Naghulat, nga imo ning iparada. Ngadto kanila. Ang tanan excited. Kay buot nila, masayran usab. Kung loyal ba gyud. Ang ilang pagkamatinud-anon sa mahal nga hari, karon matistingan na. So, ang tanan sulod sa ballroom, matinud-anon. Kay nagsige magpakpak. Sa sapot nga wa nila kit eh. Kay pisagway nakita, walay makaako. Mahadlok nga tingali unya ug akusahon nga dili ka loyal sa hari. Gidawat ang sapot sa butler o sa mga tig assist sa hari. Misulod ang hari ngadto sa iyang lawa. Naghubo sa iyang gisulod. So ang iya na lang underwear gisulod. Ug unya with great ceremonies gipasuod. Ang hari po naglisod asa dapit. Wido-wido. Kay wa man pud siya kakita pero ang wa man siya makitaan pero ang mampod ug moingon siya di siya loyal sa kaugalingon. Muna. So katong duha mo nagdirektar. Diri mahal nga hari isulod imong kamot.
diri sa pikas, saka usa ka na, samtang among sirhan, diri sa atubangan. Nindot gyud kaayo, kari ang imong kapa, unya ang tanan na makpak. Paggawas niya na sa ballroom, kay magawas na nga to sa mga tao nga naghulat sa gawas sa iyang palasyo, na makpak ang tanan. Pagkanindot gyud kaayo. Kanindot gyud kaayo sa gisulod sa mahal nga hari ulo yan ko ha. Panindot kaayo. Marcha po ang hari. Tuusan siya sa panulti. Aloyal gid ini mga tao nako. Unya, migawas na siya sa palasyo. Dito naglinya ang katawhan sa iyang gingharian. Ang tanan pagkakita ang sulod sa huna-huna. Nganong underwear man ang gisulod. Apan dili makaakod. Paglitok sa pangutana. Kay ayo ka, makusahan ka, nga dili ka loyal sa hari. Mo nang ang tanan ninyo na po, pagkanindot. Has kang ninduta sa gisulod. Dili samo, bisag gitugnaw na tong hari kay kuan man to, na mga snow dito. Gitugnaw na alam magan. Nag-underwear ka pero tugnaw na tugod kaayo. Puwerte niya gyud. Kagarbo nga loyal gyud ay ning tanan nako. Sige lang nagkurog-kurog nako. Pakpak ang tanan hangtod dunay usa ka bata. Gitanaw gikan sa ngadto sa tiil ang hari. Gikan sa ngadto sa tuo. Balik sa taas sa ulo ngadto sa tiil. Ug unya milingi sa iyang amahan. Pa, ngano naghubo man ang pare o ng hari? Wala na siya sinina pa. Ug dinha nagsugod inanay hagaw-haw una. Bitaw, wala ginay sinina. Nisulod, bitaw. Hala, wala ginay sinina. Ngano naghubo mo na siya? Bitaw. O ang inanay nga hagaw-haw, nag-anam og kakusog. Nagkakusog ug nagkakusog. Hangtod na himong usa ka dahunog ug nagkinataw-anay ang tanan. Ha ha ha! Hubo ang hari. Og nagdagandagan ang hari balik sa iyang palasyo na ulaw kay gikinahanglan lamang ang usa ka bata nga walay pag-aka aron ingnon nga misulti sa tinuod. Walay sapot ang hari, mauto ang bag-o sapot sa hari. Wa di ay zero, nada. Bahala na mo unsay meaning atong istorya hato. Nana na ninyo. Giganahan lang ko mo sugilon ninyo og usa kasugilan. Dinhi na lang takutob. Hangtod sa sunod nato pa nagkita. Ang hinaot ko nga nalingaw mo karong gabi una. Good mood man karon. Wa naman ko na bad mood. Pero ni ani, for the first time, ang atong mga dugay na absent ng mga reporters, ako may pangutana, kumpleto na ito. Unsa may pangutana sa mahal na hari? Domestic flights, go. Yeah. It's a choice. Naghuwat na, ipirma naman ta itong EO, no? Sa domestic flight. So, that's up to the CAF na. At least, na-set up na nato ang protocols. Ang international flights, that should apply, giandam na natong EO, also for repatriated Filipinos, not necessarily OFWs. Apil na po itong mga stranded dito, katong mga estudyante, nga manguli. So, apil na. Giandam sa nato ang EO for repatriated Filipinos o ang uban nga mo ari diri. Giandam ta sada. And kana lang nakalahian na kay when they arrive kung wa sila ma-test, i-test sila sa MCAA. Regarding sa katong MGCQ update nato na Appeal. I was informed by the regional IATF kanina, co-chair si RD Bernadas, that they are taking it up
I believe that they will be endorsing it to the national IATF. Gov, kita mi ni Dr. Andales ganina, Gov. So, nakamit na ta with DepEd, Gov, regarding sa pagbalik sa academic year o pag-abli sa academic year and sa ato pong reforms if ma-push through budget nato this academic year. Yeah, we're scheduling a meeting with all of the schools division superintendents, not just Dr. Andales. For the province, yes, Dr. Andales, pero they also, nihangyosan sila nga, appeal po ang atong mga schools division superintendents sa atong component cities and even Mandaue. And I think na-schedule na man si Amor. We have scheduled that. Gov, a lot of netizens, kay, for the record lang, Gov, are asking if labi na ang mga taga Mandaue, Gov, they want to know if ma-appeal ba sila sa coverage aning pwede na mag-back ride sa... We will be calling Mandaue. We will be giving them a copy of the EO. So, it would be good kung i-adapt sa ni Mayor Jonas. Although, mo gyapon ang process nga i-adapt usa by ordinance. Okay? Finished? So, Kinsa ang bata, Gov? hinumdumi. Sinini yun. Kinsa man ang bata, ang pangutana ni Lorraine, hinumdumi. Adunay bala ang bata. Nga kanunay nanalipod ka nato. O anha ra gyud nato. Ihatag kaniya ang atong kinatibuk ang pagsalig. Kay giyahan ra gyud ta. Ang kamatuoran ug gawas ra gyud gihapon. Ang bala ang bata nga Senyor Santo Niño kanunay natong pasalamatan sa iyang pagpangga sa Subo. So hangtod sa sunod nato nga panagkuyog. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw karon niining atong live video feed. O by the way, sama sa giingon ko gahapon sa probinsya sa Subo, ato nang gi-encourage, no? Kung nalipay kaayo si Archbishop Palma, lakip na usab ang uban mga religious denominations, encourage na nato ang religious activities sama sa misa, sulod sa simbahan, up to 50% capacity. And I know nga ang Archdiocese, nag-andam gini sila, lakip na ang mga safety protocols o mga sanitation protocols, health protocols. So, hopefully, dinhi sa atong probinsya sa Subo, mapahibalik na ang misa sulod yun sa simbahan. Sayod ko nga daghan kaayo sa atong mga kaigsuunan, naghandom yun nga makasimba na ko balik. So, dinhi na lang takutob hangtod sunod na akong panagkita. Ayaw gyud kalimti kanunay sa pagampo sa atong Senyor Santo Niño ug sa atong mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang patrona sa probinsya sa Subo. Daghan kaayong salamat. Ug mao kadto ang mga balita sa Sugbo. At ang isa sunod nga higayon ang lain na usab nga edisyon sa among paghatod kaninyo sa labing uwahing kalambuan gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ug alang sa dugang nga updates, i-follow ang Sugbo News Facebook page. Kini si Paula Mendoza. Daghang salamat. Ug mabuhi ka Sugbo. Mabuhi kitang tanang Sugboanon.